Ang balaan nga kaminyoon. Kita tanan, musulti ko na ana, aron di ta kalimot, ang balaang kaminyoon. Praise God. So, aktong ablihan ang atong mga Biblia. Diha sa Deuteronomy Deuteronomy chapter 7 verses 1 to 10. Deuteronomy chapter 7 verses 1 to 10. Need kaayo bitaw ang church ug ang kabatanunan ma-educate og ayo ani. Gani dunay mga batan-on nga di na mauli sa ilahang mga panimalay kay adto na mga tulog sa panimalay sa lalaki. Nya need manggod tang makasabot nga ang Biblia naghisgot nga ang pagsulod sa gingharian sa langit pagpailalom sa kabubuton sa Dios. O kana mao ang pagdawat ni Jesus. Nya mga bata pa kaayon ni sila. So og kumon na kaayo ni nga makita nimo bisag asa ka nga dapit, that is why bahala gyud og magdesisyon mo og dili mao basta kay ma-educate gyud ta og ayos pulong sa Ginoo arong in the future dili ka mo ingon nga wala man ko na badlungi ani, wa man ko natambagi ani. So ang word ni Lord sharp gyud ni siya, hait kayo ni, pero someday mahimo pud unya ni nato nga pagpahinumdom. Pahinumduman ta niini. So manindog ta mga igsoon. Deuteronomy chapter 7 verses 1 to 10. Ningon diha, dadon kamo sa Ginoo nga inyong Dios ngadto sa yuta nga inyong panag-iyahon og hinginlan niya ang kanasuran gikan niini sa dihang magsingabot kamo. Abugon niya ang 7 kanasod nga mas dagko ug mas gamhanan pa kay kaninyo nga mao kining mosunod: ang mga Hitihanon, ang mga Girasihanon, ang mga Amorihanon, ang mga Kanaanhon, og ang mga Perisihanon, og ang mga Hibihanon, og ang mga Jebusianon. Verse 2, og kung itugyan na sila sa Ginoo nga inyong Dios nganha kaninyo, puuha silang tanan. Ayaw kamo paghimog kasabutan uban kanila, og ayaw sila kaluy-i. Ayaw kamo pakigminyo kanila, ug ayaw paminyua ang inyong mga anak sa ilang mga anak. Kay ilang danihon ang inyong mga anak sa pagtalikod sa Ginoo aron pagsimba sa ubang mga Dios. Sa ingon, masuko kaninyo ang Ginoo og patyon kamo niya sa walay paglangan. Guba hinuon ninyo ang ilang mga halaran. Dugmuka ang ilang mga sagradong haligi. Putla ang ilang mga tukod og nga simbolo sa Diyos nga si Asera. Og sunuga ang ilang mga kinulit nga larawan. Kay kamo balaan man nga katawhan og iya kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo ang gipili sa Ginoo aron mahimong iyang kaugalingong katawhan. Gipili kamo sa Ginoo og gimahal niya. Dili tungod kay mas daghan kamo kaysa sa ubang katawhan. Kung dili kamo may labing og dili gani kamo'y labing jutay. Apan gipili kamo niya kay iya man kamong gimahal og nagtuman siya sa iyang gisaad sa inyong katigulangan. Busa gikuha kamo niya gikan niya pinaagi sa iyang gahom og giluwas gikan sa kaulipnan sa gahom sa hari sa Ehipto. Makasalig kamo nga ang Ginoo nga inyong Dios gayod. Kasaligan siya og sa pagtuman sa kasabutan og walay paglubad ang iyang gugma.
niadtong dili maihap nga mga kaliwatan nga nahigugma kaniya og nagtuman sa iyang mga sugo. Apan dili siya magpanuko sa pagsilot ni adtong nagsalikway kaniya. Busa, tumana gayod ninyo ang tanang mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Magampo ta, amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat Ginoo sa mga mensahe nga imong giandam sa tanan nga niya karon og sa tanang maabot niini nga pagsibya pinaagi sa social media sa imong mga mensahe. Nagampo ko Lord nga masabtan gyud ni sa tanan. Maghimo untag desisyon ang tanan sa unsay nasabtan namo pag-ayo Ginoo. Nga Father God, ang imong giandam nga kaayuhan alang sa umaabot maoy mahitabo sa among mga kinabuhi tungod kay ang imong gisulti karon mao may among ikinabuhi. Lord, nagaampo ako sa tanan nga niya karon, ilabi na sa mga kabatanunan nga dili unta ipakawalay bili ang mga pulong nga among madawat. Lord, kaming tanan karon tudloi gayod badlunga tulira ang among mga pagkinabuhi tungod kay dili gayod kami mahimo nga maglungtad sa among kinabuhi kung ikaw wala diri kanamo. Salamat Lord nga kining mensahe at dili ni mahimo Ginoo nga wala lamay kapuslanan. But sa matag usa maghatag kinig paglambo, kabag-uhan o maayong desisyon nga mahimo namo pinasubay sa imuhang kaalam nga mahatag. Kanimo o Dios among gisalig ning taknaa sa pagpanulti Lord, panalangini o Dios ang tingog nga imong pagagamiton sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon. Sa kasagaran nga mahimong problema sa panaghigalaay sa usa ka circle kanang matag barkada ba or kinsay naas imong palibot or pamilya. Kasagaran nga problema ana is gitawag maggagikan siya sa disagreement. Dili magkasinabot, di magkasinabtanay. For example, ang politika karon puro sila na ay nindot nga panglantaw pero duna sila'y panghuna-huna nga gusto nila nga ang ilaha mismo nga pangalan maoy makita diha. Kining usa gusto siya nga maghimo ani nga project, same pod ang usa gusto pod siya ani. Pero lamang nga tungod kay mga hakog o gahom maunang magdaotanay ang uban karon nagpinatyanay. So duha na ang patay, vice mayor o mayor. Nagrally to o nya gitira sa sniper ang mayor. Ang vice mayor sad murag ambos man sigari gapon to. So dili pa nagsinabtanay. Sa sulod sa atong panimalay, kung upat mo ka membro diha, papa, mama, ug duha ka anak, duna nadaay upat ka nagkalain-laing klasing batasan. Og kana nga batasan, bisan pag usara mo ka pamilya, lahi-lahi yun na, mo nang may tabo gyapon ang dili panag sinabtanay. Sa imong kauban sa kinabuhi, bana nimo, or ikaw, bana asawa nimo na. Bisag 60 pa mo katuig nga magkuyog sa kaminyoon, moabot gyapon ang panahon nga dili mo magkasinabtanay tungod kay naagyoy kalahian ang kada usa. That is why kinahanglan nga before ta mohimog desisyon, ato na daang gitun-an ang umaabot sa dili pa nato desisyonan karon. Kay kung magdesisyon ta karon, unya, pag-abot na sa panahon, magka-problema, lisod kaayo na, kay dili man ka prepared. So imo siyang lingkuran, una-unaon pag-ayo, what if magminyo kog sayo, what if mabuntis ko, di pa ko mag-eskwela, what if nanang mga what if tanan. And that is why, ingon ang Sprite,
obey your tears. Tears? Tears. Di soda ay. Thirst. Obey your tears. Tears. Thirst. Bahala na mo sa inyong kinabuhi. Then, naapoy giingon diha nga follow your heart. So, moingon tag follow your heart, ang uban mo yung follow your dreams, ang uban, sunod sila sa ilang kasing-kasing, bahala na ilang pangandoy. Ang uban pod, nasakitan sila, kaya di man sila musunod sa ilang gibate, kaya ang ilang unahon, nga makabot gyud nila ang ilang pangandoy. So, ang kada usa nato maghimo gayod og desisyon. Inig-abot sa panahon, wala kay politiko nga basulon nganong lisod mo. Wala kay tawo nga imuhang basulon nganong ingon ana ang inyong gidangatan. Because ikaw may naghimog desisyon sa imong kinabuhi. Nasabtan na to? Si Lord karon, iyang gipailalom ang mga Israelita ingon nga iyang piniling nga katawhan. Under niya, sa ato pa, kay kini nga nasod under man niya, duna sila legislation. Mag-legislate sila, mag-imo sila balaod kay nasod ban sila. Diri sa ato ang presidente, ang Senado o ang Congress, mao na sila ang maghimog balaod. Nakuha na to? Pero ang Israel nga nasod, sila lang ang nasod sa tibuok kalibutan nga ang ilang balao dili ginama sa Senado, dili ginama sa Congress, dili ginama sa ilang hari or presidente, ang tanan nilang balaod ginama sa Diyos. Ang Diyos mao'y nagatag. That is why, kung ang tanang balaod ilang ipatuman, malinawon, mauswagon, o malipayon kaayo ang maong nasod. Nasabtan na to? Dinhi sa atong nasod, like giingon nako katong giingon na sa Colorado, sa uban nga nasod, gihimo nilang legal ang marijuana before nila gi-studyhan. Legal ang paggamit sa marijuana sa diyang nahimo nang na-approve na ilang gitun-an og unsay resulta. Nakita nila nga sa unahan nagpangitabo ni nga grabe kayo ang krimen. Grabe kayo, wala na di na productive ang mga tao. Sultian mo nako, di na kinahanglang girahon ta sa og missile sa China. Bahaon ratag droga, lumpag na, guba na ang atong nasod. Kanang usa ka pamilya pag naay drug addict ana, ang igpalalit og gatas, igpalalit og bugas, tuan na sa drug lord na punta ng kwartaha. So, guba ang nasod tungod kay gahimo man og balaod nga makaguba sa moral sa tawo. Now, karon ang atong nasod, musuway na pog panday aning diborsyo. Musuway na pod sila aning panday og balaod nga pwede nang kasalon si Pedro og si Mario. Si Cheryl og si Marian. Pwede nang kaslon ang lalaki og lalaki, babayi og babayi. So, and then doon na po yung mga balaod nga wala kaayo gitun-an, gi-implementara. Actually, naatay gitawag og Women's and Children's Protection. Nga, maayo kay na siya. Nga, mapanalipdan ang kababayinan tungod sa pang-abuso sa mga kalalakinan nga mas kusgan kaysa sa babae, ang mga anak po mapanalipdan. Pero, kining balaod nga minugna sa tawo, dunay, naay kanunay nga, dili siya perfect, naay dun na siya apan. Kay ultimo ang atong mga maestra karon nagtudlo sa eskwelahan. Pag moingon siya sa iyang estudyante, nangutana bitaw ko kaganinang nakasabot makagwala, wa kami tingog, gasigar ang imong mata, wa malagi ka cancer. Katong word nga nagsigal ang imong mata, pwede nang kiyaan si teacher og verbal abuse og mapriso na siya. I mean, matangtangan siya license.
Karon kun ako ginikanan akong anak makasala. Ang balaod sa Biblia niingon dili makamatay ang bunal. Unya ningon pag yun diha nga ang amahan nga naigugma sa anak mo bunal, mo disiplina. Ang balaod na nalipod man sa anak nga sad-an. So, naana siya'y problema basta kay ang tawo maoy naggama. Amazingly, si Lord perfect jud siyang maghimo og balaod. Pati ang suot og ang kinahanglang mosulod sa lawas sa tao gigam-an ni Lord og balaod. Mabasa na sa Leviticus chapter 11. Ningon siya kun mukaon mo ni ini, mahugawan gayud kamo. Daghan siya ato gipangsulti, apil gyud tong atong gilitson gapon. O giihaw gapon ba? Bisan pag litson bilir na, litson gud gyapon na. Ipangisgutan na dito tanan. And wala ko niingon pagbukaon mo anang mga gingon diyang ayaw ka na, mga impierno mo. Kaya mo na doktrinas ubang sikta. But ang concern ni Lord ana, gusto niyang ma-enjoy imong kinabuhi sa taas nga panahon samtang diya pakas kalibutan. Kay di ka mag-enjoy kung naa kay sakit, mahal kaayo ang Ace Hospital. Alas 2 ko magpila dito, alas 6 na ko ma-entertain. Dagaan kag 5 katambal, tag 40 isiting usa. 5 ka klase, papalitan ka 200 kabuok pieces, 200 pieces are, kare 150. Kani. So, nagatag si Lord, ayaw nig kauna. Perfect si Lord, di ba? Kay siya'y gagama aning alawas, so siya'y nakabalog unsay para ani. Imagine na pagbuhat ni Lord dito sa Garden of Eden, wala siya gabutang dito milk teahan, wala siya gabutang dito og mga halu-haluan, mga burgeran, mga fast food, wala siya gabutang dito. Ang tanan dito, giingon, fruits and herbal. Puro ikaayo sa tao. So perfect si Lord nga naghimo og balaod. So ningon siya, Abraham, dali dire, pasanayon ko ikaw, mahimo kang usa ka nasod. Therefore nahimong usa ka nasod. 70 ka tao dito sa Egypt, 430 years, didaghan og ayaw niabot og 2 million kapin. Iyang gidala karon balik ngadto sa Israel, sa Kanaan. But before sila dito, giingnan sila ni Lord, before sila maabot, mauni ang inyong pagabuhaton og mausab ni ang dili ninyo buhaton. Kanang nasimong tapad, ngisi-ngisi ra na. Pero ang giingon ni Lord nga ayag buhata, may gibuhat ana. Munang kung magsimba na, gauga. Happy kayo nga magdaig, magsimba sa tao, igsuon, magalagad sa tao ning tawo. Nga ang unsang giingon ni Lord buhata, iyang gibuhat, o ang giingon ni Lord ayaw, maoy wala niya buhata. Pero kanang tawong na gitaguan, nagsulod nagsimbahan, guilty na ng daan, galuya, gakapoy. Naghatag si Lord balaod, o perfect kayo ang iyang balaod. O ang iyang balaod nga gihatag, humana niya na nakita na niya sa unahan, nga mo ni mahitabo, mo nang kinahanglang butangan ani nga balaod. Balaod, ang balaod dili maghimo nimong matarong, but ang balaod nagrefrain, naggunit nimo nga di ka kabuhat ana. Kay kung mubuhat ka, mao ni mahitabo. Nakuha na to? Si Lord mo'y naghatag. And usa sa gihatag ni Lord sa bag-ong henerasyon. Makita sa Deuteronomy 7. Kabahin siya sa pagdili ni Lord nga ang iyang katawhan maminyo og dili niya katawhan. Buot di ay ka, tan-aw diri nako batan-on tanan. Musugot di ay kang padong ka sa church, ang imong bana padong sa sabungan. Inig kagabi ito akas prayer meeting, ang imong bana tuas tong-et. Tanawa ko na ko ninyo ayo. Before ko mamatay, tanaw. Musugot di ay ka, nga someday wala mo'y malungag sa inyong balay. Ang imong anak nahutdan na og gatas.
Kay ang income sa imong bana, tuag gipainom og tanduay sa iyang mga barkada. And someday you will realize nga mas importante pa ang manok kaysa nimo. Mahal kay ng vaccine, Thunderbird. Unya hapuy-hapuyo ng manok. Liguon. Pero ang anak sipaon, hawa dia, kabulingit lang ka. Musugot lang di ay ka anak. Or gusto gyud kag problema sa kinabuhi. Imo man nga desisyon, ako lang ni iwali, bahala masuko ka. Because walay nag-ampo diri nga, Lord, in the future, Ginoo, dapat kung mahimo, Lord, mag-antos unta mi kanunay in the future. Magkalisod unta mi og ayo, Ginoo. Walay nag-ampo ana. Ang tanan nag-ampog nindot nga ugma, pero ang gipang buhat karon paingon sa kalautan. Ang desisyon nga gipangimo karon paingon sa imagine mga igsoon, tagpila ng steak karon sa Marlboro, 7 pesos man tingali? 10 pesos. Imagine. Ang usa ka kaha kulang na sa usa ka adlaw. Pilay sulod sa usa ka kaha? 24 ba na? 20. So 200 na daan. Sigarilyo pa na. Pila may sweldo? Na ani dako-dako ay labor 400, 450. 200 na lang. 50. Pagasolina pa. Muapil pa nagsugal. Muapil pa nagbisyo. Kaya nga sa Christianity, kaya nga ang Biblia nagsulti gyud. Nga dili ni sa unsay karatula nga naa sa imong simbahan. Kung dili sa kinabuhi ning kasunod sa unsay gisulti sa Ginoo. Kay sige ra kag damgog malipayong ugma. Damgo ra ka puro. Tanawan ang gisulti ni Lord. Naay rason nganong dili ni ipabuhat ni Lord. Wa ko kabalog asat ang mga simbahan na gikan sa una giunsa mo pagtudlo. But this time himua nga ang imuhang pinakamaalamang magtatambag ang pulong sa Dios. Before ka matapos sa imong mubo ra kayong kinabuhi sa kalibutan, dakpa, guniti, gaksa, ayog buhiin kining pinakamaayong mananambag sa kinabuhi ang pulong sa Diyos, ayog yun buhi Paminawan nig ayo. Kadi ra ba ni magbase sa utok ni atong umaabot sa kaugmaon? Kay pwedeng bright ka pero magdesisyon ka dili gikan sa imong ka-bright. Gikan sa imong kasing-kasing nga malimbungon. Paminaw pa kayo. In verse 2, niingon siya sa iyang katawan, kung itugyan na sila sa Dios, sa Ginoo, nga inyong Dios nganha kaninyo, puuha silang tanan. The first reader ani is ang Israelite. Second, ikaw ug ako. So, mingutag, say puuhon, pastor. Tanang mga butang nga dili kauinan ni Lord sa imong kinabuhi. Puuha na. Bisyo, huda, puo. Ngayon kay kag puo, walay ibilin. Pat yun ginatanan. Sulay mo libot dito sa likod. Kung bunglayo nimo ng mga kugon, after 3 days, naan na po'y ng gawas. Subog. Suhob. Sugob. Bahala mo diha. So, ang gibuhat, gisprehan o katong pangpatay gyud sagbot. Puo gyud, wa kay bilin. Mo jud na siya puo. So ningon si Lord, inig-adto ninyo ani nga dapit. Wala mo'y ibilin nila, wala mo'y salbaron nila. Ayaw mo pakigkuyog ani nila, ayaw gyud mo pakiguban ani nila. So ayaw kamo paghimog kasabutan uban kanila og ayaw sila kaluy-e. So dili pwede nga ang mga katawan sa Dios ang Israelite
Makighugoy-hugoy sila, makiguban-uban sila, mubuhat sila kung sa gipang buhat pod sa mga dili Hudiyo. Kay gani, gitawag sila Hudiyo, ingon nga sila katawhan sa Dios. Kita karon mga Kristohanon sabta. So susamang paagi, ang mga buhat nga iya sa dili iyas ni Kristo, giingnan usab tang ayaw kamo paghugoy-hugoy ngadto kanila. Unya makita na to na. Verse 3. Ayaw kamo pakigminyo kanila ug ayaw paminyua ang inyong mga anak sa ilang mga anak. I know na ata dinhi no, but ayaw gyud mo ka-offend nga ako ning gisulti. Because mauni ang reality og pwede sab ni karon nga mahimong pasidaan sa uban. Sa man nato na itabo naman. Imo pa nang balikon nga di naman na mabalik. May man nag-cellphone nga pwede rin imong i-restore, i-quit unya new game. Yun na pwede. So ang naitabo, gusto kayo ang family nga ang bata ihalad jud nila dire sa Ginoo. Pero kay ang papa sa bata dili man Christian. Mao may nag-decide nga didto dadon bunyagan didto. So diha pa lang sa pagsugod pa lang wa na gyud nagkasinabtanay. So mo ni ang rason ni Lord ingon siya nga ayaw kay mo ni ang mahitabo. Kabalo mo daghan kay mga ginikanan diring manimbara pero wala naghuna-huna kung maimpirno tong ilang anak or malangit. Wala sila huna-huna rana. Sugot ra sila simba nga sila ra. Wagi pangandoy nga wag yung maingon nga nak tara manimba taron nak. Ug manak ha pag andam jud mo kay manimba jud ta basta Domingo ato ni hatag sa Ginoo. Wa jud ingana. So problema ng daan eh. And di pod sila kapugos. Di naman sila makabuot. So sa pagsugod pa lang daan sa partnership, dako na kayo ni siyang problema. And wala sa kung nag-judge ana, kaya ang Diyos may magbuot. Pareha sa testimony ni Ma'am og ni Sir. Nga si Ma'am, na kuan siya, bisan si Sir, lahi si Sir kaniadto o kanang tigom, pero kabubuton sa Ginoo nga ma-reach out po niya og madala niya diha sa Ginoo. Ang pangutanan ako, na ba kay paningkamot karong makadala kag kalag diha sa Ginoo? Or ditso ra kag hayang bisag dili na Kristohanon? Pait kayo na siya. So, ayaw. Nganong niingon si Lord, ayaw? Verse 4. Tanawang verse 4. Nganong niingon si Lord nga ayaw? Ngano man ang na-plywood, ha? Dire ko magbasa be. Kay ilang danihon ang inyong mga anak sa pagtalikod sa Ginoo. Mao na ni. Ayaw diha, dire ra. Inyong danihon ang inyong anak, tanawa ragon eh. Pagkanindot anang relasyon nga, uy, kumusta ka? Kapoy lagi sa trabaho. Sige lang, ugma suroy ta, pero simba sa ta ugmas buntag. Nya, nuroy niya. Nindutan ha? Kasi lang, kumusta diya? Kapoy ka? Mga, laag ta ugma. Magtuur ta, sayo tagi ka, lasing ko. Wag yo'y apil ang Ginoo sa relasyon. So, kung tinuod na nga gugma, kanunaya siya og share sa pulong sa Ginoo. Na gyud si Lord, nga Lord, di gyud mahimo. Di gyud mahimo, Ginoo nga someday, di may mag-uban sa pag-alagad diha nimo. Kay lagi kay angayan siya, kay gwapo siya, kay daghag abs, apil nawang na abs. Kana tanan mawala. Ako sa una daghan kay kog abs, naunsa naman ni karon. Unya bisag wa ko'y kanon tungod sa mga tambal nga akong gipangkaon. Dako ko. Nga nako, wala ko'y pwedeng mainom. Pati pagkaon, pilion na ni mong ayo, ginagmay pasod kayo. Ato na lang ko sa dagat rong birthday, eh. Yung birthday, ato na dagat. Langoy-langoy na lang ta. Wow! Tabon-tabog bas. Ano lang yun? Saan mo nang may pagkaon? Isda.
Isda na lang. Okay? So, padayon sa ta. Ilang dadon ang inyong mga anak, danihon nila sa pagtalikod nako. Aron pagsimba sa ubang mga Diyos. So, muyong kag Diyos, kaning Diyos, dili lang ni kay unsa na diyang mga Diyos nga giila karong Diyos. Kanang mga butang nga imong gipalabi, gi-priority kaysa sa Diyos na. Muna ningon si Lord, ayaw. Kay kana sila, wala diri na ako. Lahi ilang priority. Nya ikaw na akan ako imong priority. And they will turn your hearts away from me. So, sa ingon niini masuko kaninyo ang Ginoo og patyon kamo niya sa walay langan. Inoon, gub-an ninyo ang ilang mga halaran. Dugmo kaninyo ang ilang mga sagradong haligi. Pamutla ninyo ang ilang mga tukod, simbolo sa Diyos nga si Asera. Og sunuga ang ilang mga kinulit nga larawan. Kabantay mo ato mga igsoon, ako itong ipakita nyo si Asera. Ang purma sa Diyos nga si Asera, pustera na siya. Puste, gaingon ana. Nya sa ibabaw, gikulit dito, ang dughan ni Asera, apil yang ulo nga nag-ingana sa iyang didi. Tanaw ba muna ako? Ingana. Ang iharang diri, nya sumpay, kahoy guna siya nga giokit, nya sumpay niya, mura nagtukon poste. Munang niingon diri, pangputla na ninyo. Kay gani ang katawan sa mga Kanaanite nga nagsimba ning Asera, nagtuo sila nga kining si Asera maoy nagbuhi nila. Mo bitaw nga simbolo giingana og giingana siyang didi to feed. Siya mo'y mag-atiman, siya mo'y mag-nurture. And then ikaduha niyang meaning is kauwag nga ipaibog niya ngadto sa mga kalalakinan nga ang paagi sa pagsimba ni Asera mao nga makighilawas kamo sa mga kababayin-an, partner man ninyo na or dili. Ingon si Lord, dadon mo nila. Sigurado gina dadon mo nila. Kaya kana karon maminaw man nimo, nagsira ni pulong sa Ginoo. Amen. Simba man sad ko niya. Pag magkuyog na niya mo, maminyo na niya mo, may mga anak na niya mo, ikaw na mo sunod. Buot ka, nga mahubog to, sumbagon man ka. Saan mo na? Minaw pa na nimo karon. Munang planuha og ayo, iampo og yun og ayo, ing na Lord, maobag yun ni. Kung siya na talaga, ano saan ang kanta ha? Ha? Di ka mutuwa ng Kristiyanong in love eh. So, muna'y rason nga dadon. Now, munang moingon ko, nga dili gyud ko makasalig nimo bisag unsa ka ka-bright. Kay naan ako'y naila ang tao nga giingon nga pinaka-bright sa tibuok kalibutan. At tuon na to. 1 Kings chapter 11. Muna may nga na uban, hala sayang, bright trabaho unta na siya. Hala sayang, mga na uban. Bright man unta kayo ning tawana. Tanaw ra ko ni. 1 Kings chapter 11. 1 to 13. Ingon diha, si Haring Solomon, 1 Kings chapter 11, 1 to 13. Ano mo? Deres Bisaya, ningon si Haring Solomon, daghag hinigugmang mga babaye, nga mga langyaw. Ato Di ba ningon siya, ayaw. Dito's Deuteronomy. Karon, unsa may naitabo? Si Haring Solomon, ningon daghag hinigugmang mga babaye nga langyaw. May anak sa hari sa Egypto, may anak sa mga Moabihanon. Hala, kining gipang mention dito nga mga nasod. May mga anak sa mga Amonihanon, mga Edomihanon, mga Sidonihanon, mga Hitihanon nga iyang naasawa. Ang mga Israelita gididaan sa Ginoo pagkigminyo kanila aron dili sila madala sa pagsimba sa laing mga Diyos. Apan bisan pa ni ana,
si Solomon nahigugma kanila pag-ayo. Ang kapungan pang baha, di nahunog sa bagyo. Tigin mapugnan. Gugmag yun. Gugmag yun. So, sundon na nato ni atong gibati. Di na ta mo sunod sa Diyos. Bisag sige na ta kaigugwali. Sunod na kita sa atong gibati. Dili na kita sa Diyos. O nya, verse 3. Wapo ganing tao Solomon. Liwat sa, liwat. Aduna siya'y 700 kaasawa nga mga prinsesa sa ito pa mga anak ni hari. O 300 ka mga puyo-puyo og nadala si Solomon sa pagsimba sa ubang mga Diyos tungod sa iyang mga asawa. Tanawa ragon giing nang ayaw. Tinawa, naminyo siya. Sunod tuig, naminyo na po, katulo. And pag abot na niya og 40, 50, kakita siya mga anak, mga prinsesa, ga 17, ga 18. Ay, minyo na po siya. Ano abot 700? 700. Usa sa akong bana. Usa sa mahimo na kong bana. Napadalain. Usa sa, basta kay 300 o nya. Ningon dire 300 kabuok ang iyahang puyo-puyo. Wala pa pakasle. Naapa mo? Pero dili na ingon, usa kay gayon niya naminyuan. Anang nagpadayon ang iyang edad, maminyo na po siya lain. So gitawag ni siya polygamy. Daghan. Polygamy. Nya ningon diha sa verse 4, kaysa dihang tigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Diyos. Wala siya nagmatinud-anon sa Ginoo nga iyang Diyos. Munang gingon lang kung kailan ang tanda na siya ka pa kung kano sa hapit na mga po, mao pa po imong ipanglaki. Kung kano sa hapit na ka mga po, usa pa ka mamaye. Kung kailan tanda na, nagmatinud-anon pagpangalagad sa Diyos, pagka nadugay nagpangalagad, o naunsa man ka. Sakit lagi pero sag diragod. Makaguol bitaw, sakit bitaw, pero sag diragod. O nya, dili siya sama sa iyang amahan nga si David. Si Solomon, misimba kang Astarte, di ana, o niya, Diyos sa mga siduhanon, og kang Malok. Kinsa ganito ni si Malok? Okay. Si Malok, paminaw, diri na ko tanaw-tanan. Si Malok, daw, ang itsura niya, metal siya nga larawan. Nga ang iyang ulo sa kandeng, or may sungay. Nga naglingkod, gay nga nagporma, nga ang duha niya kakamot, gay ngunana. Kita ninyo? Ang trono nga iyang gilingkuran, sakop ra po na siyang lawas, kay mita lagi na siyang gihimo. Pero katong iyang gilingkuran, sakop to. Ang sulod anak ni Malok, halo, bakante. Dili siya metal nga sulid, walay sud siya. Ubos sa iyang gilingkuran, dunay dako kayong hudno nga adto ipangpansak ang mga dagko kayong troso, mga kahoy. Nakuha na to? Nga inig musiga na to og ayo, metal siya. So ang iyang color, mura siya itom. Pero kung musiga nag-ayo to nas ilalom, mubaga siya kay metal man, hangtod nga moabot sa iyang ulo o hangtod moabot sa iyang kamot. Mga duha ka palapag ang iyang gitason sa maong larawan. And that is why, dunay ang sa iyang, naglingkod siya, paminaw sa man ako, walay maglingaw-lingaw. Galingkod siya, gingon ana, dunay hagdanan sa iyang ang ana ay iyang atubangan. Nakuha na to? Ang paagi sa pagsimba niya, ilang kuhaon ang ilang mga anak
ug ilang ihalad nga buhi ngadto kang malok sunogon. Dili ni literal nga sunog nga isugbas kayo. Mao gani itong ilang dauban tong hudno dihas iyang tronong gilingkuran arong mubaga siya pati iyang kamot. Ang ginikanan sa anak mo saka sa agdanan ug ilang ibutang ang bata nga buhi sa kamot nga nibaga na og ayo. Nga magkisi-kisi ang bata nga nagbukal siya kay baga baya na. Mo siya gisugba sa kamot. While nagsaka ang maong tao nga muhalad sa iyang anak mubutang sa kamot nga nagbaga na ngadton ni malok. Kusgon nila bunal ang mga drums. Tanang klaseng instrument ilang patingogon. Maoy paagi sa pagsimba nila. Literally, ang translation sa malok into English, gitranslate siya into English, gitawag siya demon. Tanawa gisimba ni Solomon. Pero wala giingon nga si Solomon, naghalad po siyang anak, pero yung gisimba ni. Unya, kusgo nila og bunal ang drums, aron ang ginikanan, dili kadungog sa terrible kaayo, nga pagsagit sa bata nga inigbutang dito sa kamot nga nagbaga. Kisay nakaila dire ka ng piloder, kanang ingana niya, magkarga og balas sa dump truck. Murag ingana porma kay ingana ba? Siging ka pangayo. Dito nila ibutang ang ilang anak. Mao ni si malok. Imagine unsa siya ka demon. Ug lagot kayo si Lord sa iyang katawan. Why? Kung sila magsimba ni Lord according to Malakay, tagaan nila piang hayop. Pero kung magsimba ni malok, ilang anak mo'y ihatag, torturon. So ningon ang Bible, walay laing simbahon nga minugna sa kamot sa tawo. Ang Dios lang nga nagmugna na to. So wala ko ilabot og sa inyong practices, magkahikap-hikap mo dito, magkakusgakos mo na, mangingunayan na, magpanyo. Bahala mo sa inyong kinabuhi. Someday, mga tubang ta sa Diyos. Tanaw na to. Kay ang basya ni Lord, ingon siya, ang akong mga kasuguan, ang mga pulong. Pati si Malok, gisimba ni Solomon. Kinsa man ni si Solomon, pinakamaalamong tawo nga nabuhi sa yuta. That is why di ko gilabot unsa ka ka-bright. Tarunga imong desisyon sa kinabuhi. Ayaw nagsigig kagool, ayaw nagsigig kasakit diag unsa pay imong madungog. Ang imong huna-hunaon sa mga mosunod nimong desisyon, tarunga na. Human naman, alangan mo balik ka. Ya pastor, ngano man ang imong isgutan? Pasidaan gani sa uban, di ni para nimo. Naapat ha? So ningon siyang ayaw. Kay kung may tabo ni madaot gyud mo ane. Tanaw ako sa nahitabo sa gibuhat ni Solomon. Pati si Malok iyang gisimba. Ningon diha. No, Dios man siya, laway nga Dios sa amonihanon. Tawag siya demon sa English. In verse 6. Sa ingon ni ini, nakasala si Solomon sa Ginoo, wala gayon siya mosunod kaniya sa hingpit. Dili sama sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya, nagtukod si Solomon og simbahan dito sa bukid sa silangang dapit sa Jerusalem. Alang kang Kamos or Kamos, nga Dios sa mga Moabihanon, o kang Malok, nga Dios sa mga Amonihanon. Tanawa ni balaan nga nasod. Jerusalem, the city of God, iyang gitukuran ani. Gimuan niya mga templo ani ni Malok o kini si Kamos. Dapit ni sa Diyos, pero iyang gimuag ingon ani. So in verse 8 ningon diya, nagbuhat usab siyag balay alampuanan, diin adto ang iyang mga asawa, magsunog og mga insenso og maghalad sa mga mananap alang sa ilang mga Diyos. In other words, gitalikdan niya ang Ginoo. And sultihan kanako, ni hundang ba si Solomon pagsimba sa Diyos? Wala. Naghalad gyapon siya. Moadto gyapon siya sa adlaw sa mga kasaulugan para sa Diyos. Pero I tell you, bisan pag niya ka dire, bisan pag sige kang nagsimba, pero ang ingon sa Ginoong ayaw, imo pong gibuhat, walay kapuslanan. Munang niingon si Joshua 24:15,
24:15. Ningon si Joshua, murag nakita nako nga daw dautan ninyo ang pag-alagad sa Ginoo. Kung alang ninyo dautan ang pagpangalagad sa Ginoo, bahala mo pagpili mo kinsa inyong alagaron. Ang Dios sa Amonihanon, ang Dios sa mga Jebusihanon, o sa mga Kanaanon, basta kay ako ug ang akong pamilya mag-alagad kami sa Dios. Ni desisyon si Joshua. Nga ako ug ang akong pamilya, because bisag unsa og pangugat og tudlo ng katawhan, mo gamit lang magyapon na silang gibate, di man mo sunod sa ilang mga nakatunan. So ningos Joshua, okay. If it seems evil for you to serve the Lord, then choose you this day whom you will serve. The God of the Ammonites, the Amorites, and the Canaanites, but for me and my house. As for me and my house, we will serve the Lord. Verse 9, nasuko ang Ginoo kang Solomon, kay gisalikway maniya ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga nagpakita kaniya sa makaduha. Og mipesidaan kaniya nga dili pagsimba sa laing Dios, apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Di ana, verse 11. Timan ini. Pag ang gisulti ni Lord nimo, di nimo buhaton, tanawan ning verse 11. Di manggaling ni mao, pero susama, mahitabo gyud pud ni sa ato ang mga igsoon. Verse 11. Busa mingon ang Ginoo kang Solomon, kay wala mo man tumana ang atong kasabutan, og ang akong mga lagda nga gisugo ko kanimo, kuhaon ko kanimo ang gingharian og ihatag ko ngadto sa imong opisyal. Human namatay si Solomon, boom, didto ni Jeroboam ang iyahang pinakahabog nga opisyal sa gingharian, naadto ang 12 ka tribo. 10 tribes. Tuan niya. Ang nabili na lang sa iyaha, 2 ka tribo. Ang Juda ug ang Benjamin. Mao na lang toy naan ni Rehoboam ngayang anak, kay tuan ni Jeroboam iyang official. Because divided imong kasing-kasing, ma-divide ang imong kingdom. Future ang giingon ni Lord nga mo nimo itabo sa umaabot. Kaya nga karon tarungon nato ni atong kasing-kasing. And kadaghan nagyud na ninyo na misinterpret. Mga young people, dili ninyo makita na nga gugma, kay ang inyong nakitaan nga nawong sige ra nga kasaba nimo. Sige ra kang yawyawan, sige ra kang kasaban, so di ka kakitaan na nga gugma. Pero sultian mo nako, tamis kayo ang samad nga nahimo sa tinuod nga nagmahal nimo. Og dili ikatandi sa makalilisang og kapait sa samad nga mahimo sa kaugmaon nimo pinaagi sa imong sayop nga desisyon. Bisan gani na wala ko nag-ingon ninyo nga dili mo pwedeng mag-uyab-uyab. Hibaw unta nato ang context ba? Makita ba nga dili pa kaya, dili pa nimo makayang mahandol. So ingnon ka ni Lord, priority sa nang imong eskwela pagpangalagad. Ingnon ka karon nako. Pero kay lagi, di naman ka kamaong maminaw sa imong wisdom, kaya mong paminawon imo namang pagbati. Tanawan unsay nahitabo ni Solomon. Gibaliwala niya ang sugo sa Dios, so ang resulta, buak ang iyang gingharian. Mismo iyang gingharian, gihatag ngadto sa iyang opisyal sa laing tawo, imbes sa iyang anak. Ang nabilin sa iyang anak, 2 na lang ka tribo. Og diha nagsugod kay nabuak man, northern 10 tribes, ang kingdom sa north, ang south 2. Tungod sa gibuhat ni Solomon, ang 19 kahari nga nagsunod nga naghari sa north, og ang 20 kahari sa south kanunay nga gera. Pinatyanay sila, pareho silang Hudiyo. Ana nagsugod sa desisyon ni Solomon. Pag mali ka sa pagsugod, ayaw gyud kag hunahunang korek kas umaabot. Baliki gyud ang sinugdanan. Hello? Gapaingon ka og muadto ka karon og tubigon
gikan kag Tagbilaran, nakabiyahe na kag usa ka taon, naabot na ka og Albor, Baklayon. Ma-realize nimo nga wait sa wrong direction eh. Balik. Diri nakabalik ka Tagbilaran niya, padung nakadiri Cortes. Maribuhok, Luon, Kalapi, aron maabot kag Tubigon. Ingana unta ang atong himuon mga igsuod, kabalo na tang mali, panidayunan nato. Problema dyan na. And ang challenge nako maag yun eh. Kung tinuod gyud na nimong gihigugma, kada adlaw sangyawan gyud na nimo sa pulong sa Ginoo. Imo gyud ang paambitan sa pulong sila. Ayaw imong relihiyon. My goodness, walay tawong ganahag relihiyon. Ang tanang tao, ang gusto nila, Ginoo nga tinuod sa kinabuhi. Dili relihiyon. Gamay nga simbahan, dako nga simbahan, ang importante, tinuod kang gasimba sa Diyos. Na ay simba nga nagbarog lang, nag-awit, napoy simba nga nagsayaw, kinsa may imong gibarugan, ang Diyos. Kinsa po imong gisayawan, ang Diyos. O, nga nung maglalis man ta. Problema siya. That is why, atrastas Deuteronomy chapter 22, Deuteronomy chapter 22, verses 9 to 11. Deuteronomy chapter 22, verses 9 to 11, ayaw kamo pagpugas og duha ka matang sa binhi diha sa inyong parasan. Kay kung buhaton ninyo kini, did-an kamo sa pagpahimulos sa bunga sa inyong ubas og sa abot sa laing tanom. Now, literally, ayaw yun naghimua. Kay siguro yun ang lupigo ng usa. Kung magtanom ka. Ayaw, dunganang ibutang ni mo sa usa ka lata ng kamatis o kanang sampinit. Ibutang nimo sa usa ka kaang ning kugon o tanglad. Tangad mo sinyo, bala mo. So ayaw. Then sa imo pod nga kasing-kasing, ayaw pagtanom og duha ka matang sa binhi. Gatanom kag gugma, gatanom po kag pagdumot. Gatanom kag kalipay, gatanom po kag kaguol. Gatanom kag pagdayeg, gatanom po kag pagmaoy. Na may mga ingunana. Kabalo ka kung broken ka, na yung mga awit nga magpakitabang kas Ginoo. Pero naapoy broken nga ang ilang awiton samot pong makaguba nila, makabroke sa ilaha. Na nasakitan na gani ka, nya imo pa yung painumduman imong kaugalingon. There's nothing to say today. She left. Tagay pag yun. Fixing a broken. Ay, magingana, no? Or ikaw ba ni Bia? Unya, nasakitan siya, ayaw ni mo, and later on, na-realize ni mo nga, gwapa, manay kay siya, buutan pa siya kayo, di siya pariya aning bag-o na ako ron. Gusto kong mubalik niya. Pagtanaw niya mo, ayay, nagsingsing naman siya, engaged naman siya. Awit na po kag pasakit, pahinumdum sa imong kapakyasan, awit na po kag kanang mudugas imong pasakit. I was wrong that I hurt you. Lasig maoy. Sig painumdum sa kaugalingong kasakit. Bisag, di yun yung ang math nga, find the value of X. Naa ba di ay value? Gi-unfriend na magani ni mo ron. Kay basig mag-post siya, unya mo like ka, unya imong partner, masuko. Anong ni-like pa makas imong ex? Bala mo sa inyong kinabuhi. Nya, verse 10. Ayaw lumpunga pagsangon sa daro ang baka ug ang asno. Sulay kuno tagdaro ang atong gamiton, baka ug kabayo.
Di ba na sila magsungayan? Munang ningon ko, mas maayo lagi. Dili, mas maayo. Maayo gyud. Nga kung doon na kay gustong kaubanon sa kinabuhi, kanang pareho mong nahigugma sa Ginoo og sa iyang pulong. Kay kung walay bugas, mamundak to siya sa puton. Pero kung pareha mong naas Ginoo, sagdilanghan. Fasting sa tarong tahato tas church, kay murag kasal man to gabi, basig na ay. O kung gutom ko sa inyo, hari mo church, pastor, na kape dia, kape ra. Unsa man tawon? Hello? Kaya sometimes pag naapo mo yung blessing, hato dari sa church. Unsa inyo mga gulay-gulay dia, mga unsa pa na kay. Hato dari, kay ug naay mga walay pagkaon niya, mari dari ana. Siya man ka. Gutom pa sa pag-utan da. Glungag na ibugas oh. Ano lang. So, ingon siya, ayaw ni. Ayaw dunga nagdaro ni. Kadili pwede nga kagahapon. Ang putahe kanding og baboy. Ang giluto ba? Ang instruction ingon nga kanang mokuhag sudan sultiis siya nga baboy ni kari kanding. Unya ayaw gayod og baylua ang sandok. Kung kini serving spoon gani. Kung kini para sa baboy ra gyud na. Kani sa kanding ra gyud na. Ngano man? Dunay mga tao nga ang ilang ginhawaan dili gyud nila makaya na. Pugson na mo, inarte po ka. Ikaw ko na di ka na mukha og durian, pugson yung kakaon lami. Nyamato mo Vietnam, kaya dito sa Vietnam, prituhon man ang mga ilaga. Nya di ka mukhaon, inarte. Malipay ka? So, ako may alkanse ato gahapon bitaw. Yung utilaw-tilaw. Nga pagkagabi, nag-uol ko kay, oh Lord, gigutom ko, gamay akong ikaon niya, musukan ako. Tilaw-tilaw rin ginangmay. So, dili gyud pwede. Example rin siya, nga lainon gyud, managlahi gyud na. Ato mang pagsabayon. Ang resulta, anak na mo anak, maglibog siya. Asa man ko mauban? Diri ni mama nga magsimba. Or ari ko ni papa. Di ko magbisyo, pero suguon mo kung papa sigarilyo. Yan mo yung pagod, dagkutidaan kay watay lighter. Di samtang gauli ang bata. Papa, natunga. Tunga na pa. Libog gayo na. Nya gatudlo kas bata o gunsaon pag-ukab ang Bible, ang bana po nimo gatudlo po ring ani pagunit ng manok. Gatudlo po siya gunsaon paggunit ang manok. Paita. Muna ningon dili pwedeng lumpungon, kaubanon. Hindi man ta kasabot. Katong mga naana, dili na kamo mo'y akong gi-address ane. Ang akong gi-address, kining wala pa. Kaya basig musundog ni ninyo. Lisod gayo bitaw. Diya katong naana, ipakita gyud ang imong pagka-Kristohanon. Kaya kung kabubuton sa Ginoo, madala na niya sa imong tiilan, sa iyang tiilan. Ikaw pa'y Kristohanon, ikaw pa'y maldita. Gubot, paslukot, kuno ang kinaiya. Naman mga kinaiyang gubot, paslukot. Sagdalaan ni mo glupon, di yun mahusay. Dadag kapitan, di yun mahusay. Unya ni apa? Naingon siya sa verse 11, ayaw pagbistig duha, ayaw pagbistig panapton, nga hinimo gikan sa balhibo og salino nga giusa paghabol. So dili pwede. Kung magamit ka duha ka klase nga panapton. Imagine ko no, panapton nga hinimo gyud gikan sa abaka anang fiber or unsa pa nang gipanghimo mga dahog pinyang gihimo kani mga ingon ani. Niimo na itahi sa panit sa
Mas ligon man yun tong panit sa baka. Umitan lang ipanghimog sapatos. So ningon si Lord, ayaw og ing ana, ayaw mo pagbiste og ing ana, duha ka klase. Na kung sa atong panahon karon, di ka pwedeng magbiste kag pabuutan-buutan ka, maldita na po, kalit, buutan na po. Ayaw na, buutan na kayo ibiste. Nya ini ka Domingo, magbiste tag pagkakristuhanon, pagkamapabusanon, puno sa gugma. Paglain na pong adlaw, gabiste na po, pagkamaldita, pagkahimalikas, pagkayawanon, ingon siya ayaw. So dili gyud pwedeng usahon lagi. Ikaw ramay nag-ingong pwede. So pag si Lord moingong dili pwede, dili lagi, pero kay imo mangbuhaton. Nya moingon ka ni Lord, ayuhan ni Lord. Ayuhan Lord, ang among relasyon. Giingnan na kag di pwede ganin ang panit sa baka no. O kanang panapton imong dunganog tahi. Panit ra po na imong isumpay. Kung panapton. Kung lino. Kung magbuot magag-imo niya, problema na, Lord, tabang. Bisan pagpila ka sandayong, santil mo, imong pangtaw, mga san. Nagyod na. Kadiliman mao. Napailain. Mao bitaw, nga ang pagpili ni mong partners kinabuhi, imong gisiguro unsay gisulti ni Lord. Lilinawin ko ngayon, maalaunahon gud taron ani. Di paminaw gyud tag ayo aron nga dili ta maabtan og alas 10. Ni tanaw launa no. Paminaw. Ngano man gyud nga imong sundon gyud ang pulong sa Ginoo. Ilabi na kung pagpili og partner sa kinabuhi mo ay sumbanan. Why? Pasabton ka na ko, mao ni. Kay kung ang pulong sa Ginoo ang imong basyan, sigurado gyud na lipay ka, malinawon, unya lahutay. Lahi ra ba nang enjoy og endure? Kay kanang enjoy, happy, kanang endure, giagwanta na lang nako akong bana. Giagwanta na lang gyud. Kaya ingon magdi pabulagan. Lahi ang enjoy o endure. Na paminaw, ngano man gyud nga kung mopili kag partners kinabuhi, pinasubay man gyud sa gisultis pulong sa Dios. Why? Because normal sa tawo ang iyang tan-awon, ang iyang itsura karon, unsay naa niya karon, wala siya magtan-aw og unsa unya nes umaabot. And that is why sa kaminyoon, mag-imo siyag saad nga dili niya buhaton. Till death do us part. Ngayon na din siya sa kaminyoon, pinahilak-hilak pa, las pastor na nagkakasal. Mingon na din siya, Gerald. Dili tong ongyot, karisa, kaya pa namin nyo. Gerald. Dawatan ni nga singsing. Timaan sa walay katapusan. Nga pakigsaad nga ubanan ka nako sa tibuok nimong kinabuhi. Unya gamiton pa ang Ginoo. Kisa may ato example nga pangalan na. May na lang, May. Mingon na si May nga. Mahiyaguman kunta ang labing makalilisang nga silot gikan sa Dios. Kung tugutan ko ang bisan unsang makabuwag ka na to, gawa sa kamatayon. Lapak-pak ang mga audience. Uy! Gikilig. Sunod si Mana, giuli. Gahi ang nanig ulo. Uy, pwede nang kabalo mo, daghang apan ang taong huwan ninyo na ibaw eh. Mag-arrange na siya ayos yung gamit kay mo bisita kasi yung ilang balay. Maligo na siya kanunay kay naa ka. Pero magkuyog na mo, dili na di ay maligo. Pinaingon-ingon pa Kuya Junel, makalilisa nga silot sa Diyos akong mayaguman. Kung tugutan ko ang bisan unsa makabulag ka na ito. Allah, ayaw nagsuwira Gerson. Basig magingana ka rong pizza 20. Na may ingana lami kayong manulti pero
pag abot nas panahon yung pagod till death. Till death as do part. Do as part. Bahala mo inyong bayluon. Lisod lagi. Pag ingon si Lord, nga ayaw lagi og dungana, ayaw ka mo pagsuot og biste, nga hinimo sa duha ka klase, nga material. Sama sa panapton, o sa panit, sa hayop, nga inyong himuon. Kaya nga naman, sigurado na, nga ligo ng usa, ang usa daot. Kung panit ra puro. Lisod kaayo lagi. Kinalisodan. Ya someday maghinilakay na ta. And ang purpose ni Lord, nganong kahimo siya ane, nganong giingnan niyang ayaw, dapat kanigyod, pariho mo. Because, kamo nga magtiayon sa inyong relasyon, mahimaya ang Diyos og magpatubo mo og next nga henerasyon, sunod nga henerasyon, kana inyong anak, nga nahigugma pod sa Diyos. Nga ang iyang makita og ang iyang kaalam, ang iyang pagtulunan nga iya sa Diyos. Nagkat-on siya aning bersikulo sa Biblia, nagkat-on po siya tao aning bulang sa manok. Nagkat-on siya inom sa espiritu na anong tubig, nagkat-on po siya aning tanduay. Lisod lagi kaayo. Munang gitudloan ta. Listen. Kamong mga anak, tanaw namong mga ginikanan. Kadili ikalimod, wala na to nag-blame sila, no? Because, biya mo na sayod, kabubuton na sa Ginoo pod sa ilang kinabuhi. Kay doon na bayay na nga minyo, nga pagan ang klase nga kaminyoon. It means di kabubuton sa Diyos. Na wala ba ninyo na natanawi? Ingon ko sa akong asawa, bata para baka. Itsuraan po ugay tapad. Adili, para nako, Jod, the best, Jod. Kung ugaling kuhaon ko sa Diyos, ayaw na pagminyog lain. Kay basin ang imong maminyuan, mao'y mo rape sa akong mga anak. Kasagaran manggod, pag nahana kay mga anak, magminyo kag lain, ang imong original nga mga anak, dili tagdon sa naminyuan. Dili kayo matagad. Mao na'y kuhaan natog pagtulunan. Naa kay masacrifice. Lisod kayo lagi. Munay atong una-unahon kayo. Mao na nga sa pagpili og partner, pangutan na si Lord. Unsaon? Kay basig na kay duha, biyaan na ka. Ngita na po kaglain. Buhat na po kag duha, biyaan na po ka. Ngita na po kaglain. Nga pagpangutan na kasi maning anak. Itong kapare. Kare usa. Itong kumpare po na kung usa. Kare. So, inga na ang may tabo. Pero nahitabo na siya sa dili pa ta mga Kristohanon. Karon, managsuon na ta ni Kristo. So, wala ka gi-blame. Ang imuha na lang nga kahimtang, gigamit nato agi og panalangin nga pasidaan sa uban. Nasabta na to? Nasabta na to mga igsoon? Mao nang niingon si Lord nga ayaw. Niingon si Lord nga ayaw. Ari ko sa mga bana. Mga bana, niingon ang Bible, ilha ang kahuyangon sa imong asawa. Kay kung di ka kailas kahuyangon sa imong asawa, dapatan nimo na kanunay. Natural ba ng asawa nga, og naay gibati, iya man na isulti. Kadili ba na ikapamuak niyang baso. Kay ultimong tuwalya, pag nabili na ko, masuko, biya na. Nag-asa may imong tuwalya. Asa magpanyo nimo? Asa magkuha nimo? Kay himos na sila, hipos na sila sa mga gamit. Kita mga bana, wala na diya, palit taglain. Nga na raman. Natural na sila, nga magyaw-yaw, ilho nimo ang kauyangon. Pero mga asawa, hatagi pag duha ra ka chapter. Kalibro, buka mo yaw-yaw. Duha ra ka chapter po tawon. No? Sige yaw-yaw. Ikaw kay kuan lagu ka. Nagus ka kani adto sige ko nimong daugor lagu ka. Giminyuan ti ikaw kay napugos ako nimo kay nagkalak ta. Nimo daga na kaya. Human yag yaw-yaw. Ang iyang bana ni abot na nagtagbilaran wa na des kusina.
Kaya normally sa mga bana, di ni ganagyaw-yawan. Pero mabuhat og mga butang aron mayaw-yawan. Kisa itong niingong mao. Naapa mo? So, kuhaan na ito, nagpanag-ingnan. Si, wa po na ako kapog ni my love. Bas hindi ay og, pero example ra na. Kaguol po na una-unaon, oy. Example ra ba, kung kaon ko sa Ginoo, nga na, ako siyang ingnan, umakaya ni mo ayo, pagminyog lain. At imana ang duha na to kabata. Pamana na sa lagi eskwela. Kay ang minyo kaglain, lain na po ng problema. So ayaw lang. Pero basin dai po di og buutan mo di. Someday magsimba, Lord, salamat kay Ginoo. Ambanan ako kaniadtong maldito. Imo yung ipulihag magko. And greater things are yet to come. Gahuna-huna pa di ag na laing mo about. Ayaw pa mag-ingana. Tala kay alas 11 na. So, last nga scripture na kong basahon, niingon ang 2 Corinthians chapter 6. 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 18. Malagi ito akong giingon ha, kung ikaw rin magpili, pagkasunod adlaw, na mo yung mga anak, pulihan na po nimo. Ikaw rin kapoy kapili sa gipuli, pulihan na po nimo lain. So, lami kayo gyud ang Diyos di pabuto na to. Amen! 2 Corinthians chapter 6 verse 14. Ayaw kamo pagpakighiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayon magkasinabot ang matarong ug ang dautan. Og magambitay ang kahayag ug ang kangitngit. Verse 15, dili gayon magkauyon si Kristo og si Belial. Belial, it means Satan. Sa Old Testament ni gigamit, no? Kay managsama ba gayod ang magtotoo og ang dili magtotoo. Dili gina makapareho. No, kita nakabasis pulong sa Ginoo. So, dili pareho. Verse 16. Magkasabot ba ang templo sa Dios o ang templo sa Dios? Dili. Kay kita nga templo sa Dios nga buhi sumala sa gisulti sa Dios. Magpuyo ako og makig-uban sa akong katawhan. Mahimo ako nga ilang Dios og mahimo sila nga akong katawhan. Busa, ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw og dawaton ko kamo. Ako, mahimong inyong amahan og kamo mahimong akong mga anak. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. So ingon siya ayaw kay arong dili ta magka-problema. Ayaw. So sa mga batan-on sabdere, Kristohanon man mo no. Dili na siya magmatter kung ang inyong mapartner sa kinabuhi na anay anak, bisan pag 5 unom. Ang magmatter gyud sa kinabuhi nga ang Dios mao'y nagpili ni anak kay para sa imuha. Di mo na problema. Ang pareho mong naigugma diya sa Ginoo. Basta kay inigdawat nimo niya ang iyang unang anak, imong gyud nga isipon nga kamaguwangan ninyong anak. Kay anak man na niya siya imo mangipakaslan, imo siyang gidawat. Hoy nasabtan lagi ko ninyo. Ingana ang paagi ni ana. Di kay walay labot. Siya walay labot. Ingon na ang paagi ana. Kay dili man na siya, dili nimo mabasol ang struggle sa mga ginikanan. Yes. Moingon ka, yagaan na lang kay single mom, ingana. Unya, og ako ron, maminyo ko og kanang nanay anak daan, magyaga-yaga na dayon nga aw kana kay buy one take one. Yaga-yagaan ba i-down og ayo, tamayon og ayo. Wala ka kabalog unsay giagian ana nga babaye. Biktima sa na siya and then grabe ang iyang pag-antos nga depressed siya. Subo kayo yung kinabuhi nga nag-raise sa usa ka bata nga siya lang, naglibog siya, sigihag kasaba sa ginikanan, kadi man siya kapanarbaho, kay naay siya bata. Mauna na, kay imong desisyon, and then bombarded na kaya na siya, mga negatibo. And nag-atiman, nagdawaton niya ang tanang pagtamay, tanang pagdagdao, dawaton niya,
And gipasaylo siya sa Ginoo, dako-dako ng bata, nakatrabaho na siya, and nahimamat siya usa ka lalaki. Nga mao nagyud to ang giandam sa Ginoo para niya. Nagigugmaay sila. Imong tamayon. Dawaton. Pasalamatan sa Ginoo. Unya ang iyang anak, imo ginang isipon nga kamaguwangan nimong anak. Ing anak maning prinsipyos kinabuhi, di wala kay di nimo hukman. Kay sometimes atong ubos na kayo atong panglantaw sa mga kababayin-an nga paninguhaan sa mga mga single nga abi kay naa na siya ay anak. Dili na siya mao. Dili na siya gyoy mao. And that is why ang balaang kami niyoon kinig yung gipangsulti dinhi. Mao gyud ning gipangsulti sa pulong sa Dios. And gidesign niya ang kami niyoon gani gipabalunan niya gasa. Nga malipay sila sa ilang relasyon. And sad to say kana nga gasa nahimong giabusaran karon. Sayo na lang kaayong magdugdog. Ang wala pa sa kaminyoon. Na nag-eskwela pa, magdugdog na dito. Ginaabusaran. So, sa mga nahitabuan na, pasayluan na ang imong kaugalingon, ayaw kasuko di pastor nga maisgutan na sa wali kay nagpasidaan panas mga manghod nimo. Kauban sa church nga wa pa. Og sa mga ginikanan pod, gamita ang imong testimony. Ingna imong anak. Nak! Someday, pag magpili kag partner, kadtong gisulti sa Ginoo sa iyang pulong maoy pilia. Kay tanawa ko, ingna imong anak. Di kay makonsentidor pahinoon kas imong anak. I-correct. Gamita imong kaugalingon nga panag-ingnan. Tanawa ko nak. Ingani ta kalisod, muni atong giagian. Tungod ni sa akong nahimo kaniadto. Kay arang gupuham to imong amahan gud nga naninguha nako. Nya humot kayo nga ipikasint. Grabe jud siya nak. Munang gisugot dayon nako siya. Unya os kagabi ra gyud to nak. Mao na nang dagwayan nimo. Mao na nga someday ingana lang. Lisod kayo. Karon mo decide na ka, pastor, magpakasal ko. Kisa may bana nimo. Naragod diha. Ako narabiya taga dinhi ra Bohol. Kay wa gani ta kakitag asa. Wa ta kaila kay dili nimo kauban sa church. Sulisod gayo. Kinalisodan. Mauna nga pag nagpili kag partner sa kinabuhi, siguruhang pareho mong nahigugmas Ginoo. Pareho mong naay pangandoy sa Ginoo. Bahala pag kabalo mo lipay kayo. Bisan pag iniuhang resources, ginasto ay og taman basta para sa Ginoo niya, pareho mong duha, lipay kay ka. Tagaan mo na kog example. Pag Thanksgiving, moingon na dayon ka sa imong asawa, love, ang sweldo na ako sa November, ako ning ipasalamat sa Ginoo. Mao na nga since January, gaalkansiya ko, kay mao na atong gamiton sa November. Kaya ang akong sweldo, ako ning ipasalamat. Nya kadi man magtutuoy mong bana. Tanaw ra ko na inyong pastor, pangwarta ra ko na kanunay. Di man kasabot. Pero kung pareha mo, di ba lipay kayo mo, sige, ato ning suportaran. Di man po nato ni gibuhat kay para na nila. Para man ni sige. Gigi. Ikaw may bahalaan ako'y bahala rin. Nya magko na, uy, dadi wala na ko dire. O sige di apa kare may gamita. Unya, unsa man ako na pud kay wala na ko dire. Pi kay di apa ko, di glastuan pare. Kare mo palit pa ko ni. Wa may problema kay pareho mo. Ultimo sa paghatag nimo sa imong pag-uli nimo sa imong ikapulo, maglalis pa mog ayo. Di mo siya magtotoo. Ing anak gyud ka makalilisang kung magpili kag ikakuyog aning kinabuhia nga dili mo pareha og paghigugmas Ginoo. Dili mo parehag na sabtan diha sa Ginoo.
og ing ana na lang gyud kawalay sama, kamalinawon, kamalipayon, kon ang imong ikakauban sa kinabuhi, pareha mong nagmahal sa buhing Diyos. Munang malipayon kay kung magtanaw ni ining mga magtiayon nga manimba. Labi na kung manag-uyab mo, unya naa na sa panahon, stable na sad mo niya, mag-uban mog panimba, malipayon kayo ko ana. Lipay kay ko, wow, ninduta gyud ni ako gyud silang iampo nga someday nga na maghuna-huna na daan tag hala karong sunod ang decoration ari na pod sa atop, ari na pod kisame, dito na pod sila magpasos kisame. Anong dili pod pareha ani? Lain na pod nga sit up, no? Lain na pod nga sit up. Sige, ilang mga sapatos katong nailigid niya, guyuron na sila padung ani. Sige kanang excited mi ana. Kay mga anak namo diha sa pagtuo. Magtinabangay man tagpahiluna. So kung kamusab na may kasing-kasing nga mutabang sa pagpahiluna, kontak mo, pastor, kumusta mo diha? O sa pailain diha? O sa paikuan? Nana sila ane? Sige pastor, ako ana. Kinanindutan. Lami kayo, nindot kayo. Yung moingon na si Divine, pastor, magpakasal na ko. Sige, mag-ugbok tag mga plug, gikan dito. Abot rin niya, butangan na itong gaingana dito sa taas, ipanghukot atong taas nga, na yung murag lupad-lupad nga mga gagmay, murag mga plug. Murag sandugos, tagbilaran. Sugod kag paso dito Divine sa Pikero family. 5, kakanta, abot ka na dire. Excited mi ana. Excited kayo mi ana. Kay generation na nga mag-produce o godly generation pod o achievement na muna nga mga church leaders. Munang masubo kayo may depress kayo may pag may mga anak des pagtuo nga napuntag ingana na lang and then in the future daog-daugon pagyod sa napuntahan. Depress kayo may ana. Munang ingnon mo na ako, do na gyud may problema, do na gyud may ihilak, nga di na mo pwedeng isulti ninyo. And mayon ka, pastor, magpadidikate ko bata, asa man ang mahanan eh? Ito ihaw ra, pastor. Because di mo pariho. Ing ana na lang gyud kapait o kalisod. And hopefully nasabtan nato ni. Ingon ang Hebrehanon 13, labaw sa hatagi o habog nga pagtahod ang kaminyoon. Sa laing pinulungan niyo siyang hatagig dako kaayong honor kabugaton ang kaminyoon. Di kay magminyo, maglibog pag unsay istorya. Magminyo kay naguol. Minyo kay gipugos. Dili ingon ni ana mga iso. Magampo ta. Ginoo, salamat kaayo Lord sa mga pulong imong gihatag diri kanamo karon. And we pray nga kanang mga pulonga Ginoo mabuhi gayod sa among mga panghuna-huna. Nga dili kami magapapildi kanunay sa among mga pagbati. Father God, nag-ampo mi, Lord, ng imong dasigon ang among mga kaigisuunan nga nahitabuan. And walay nagahukom o walay naga-condemn sa ilaha. But mabati nila ang gakos sa imong pagpasaylo. O sa bugat nga mga consequences, ikaw sa gihapon magtabang ka imo man silang mga anak. Nag-ampo usab mi para sa among mga kaanakan nga someday maghimo unya og maong mga desisyon nga matun-an nila pag-ayo ang kaugmaon ug magdesisyon sila dili pinasubay sa ilang pagbati, magdesisyon sila sa unsay imong gisulti nga makapalipay, makahatag og kalinaw, puno sa gugma og kalinaw
sa mga pagpamuyo sa umaabot. Salamat Lord nga imong mga pulong gina-educate minimo og ayo sa imong mga mensahe. Ina nga mong mga nakatuna dili unta ni magalabay nga wala lamay kapuslanan. But sa among mga pagkinabuhi, Ginoo, mahimo kami nga may kadaugan o mahimo kami o Diyos nga may kalipay kay ang imo mang gusto maoy natuman. Ampingi o Diyos ang kinabuhi sa among mga kaanakan. Bisag unsa kalisod, uban sa imong panabang, sa among pagpaningkamot, amo silang mapadala sa eskwelahan. Magmalipayon kami nga makahuman sila sa eskwela kay wala man mi kadato nga among ikabilin nila sa among pagbiya niining kalibutana. Mao nga sa tanang paagi, nagtinguha kami nga among mga kabatanunan, ang among mga anak adunay kadaugan sa ilang kaugmaon, sa dili pa namo sila talikdan dinhi ibabaw sa yuta. Apan maunsa man Ginoo kon maguba ang ilang kaugmaon, guol kami nga buhi pa kami makaalalay pa nila unsa pa ka kung wala na kami. Pasayloan ni nga simbahan na Ginoo. Pasayloan ni nga church. Doon na may pagkulang sa mga pagtudlo, tingali, sa mga pagbadlong sa iluwasan ko, Lord. Sa matag adlaw, bisan sa mga mamingawong kagabion, magpakitabang kami kanimo para sa among mga anak. Sa iluwa mga kasimbahanan, usa ka butang amo nga pangayoon usab kanimo nga gunitan minimo, kuptan minimo among mga pamilya ug among mga anak. Ug o Lord, bisan sa kalisod karon sa kinabuhi, amo sa gihapong pangandoyon nga matag adlaw ikauban kanamo Ginoo. Ug ang rason nga buhi pa kami aron nga makaalagad pa kami ug makasimba diha kanimo Ginoo. Sa matag adlaw gusto ko